ning adlaw da kanimo. Igsuon ko da ni Kristo, kumusta naman ka? Naot ka nakakaroon sa maayo nga kahimtang no, luyo sa pagsulay nga ato ang na-encounter karon ni ning coronavirus. Kung gawas sa ito panimalay, di ko na to kalimtan nga mudala tag alcohol. O di ko na to kalimtan, musuot kita og face mask. So, hindi pa na itong kalimtan nga mag-social distancing ta. Dahil sa itong mahimamat. Bawal ang mga beso-beso, mga lamano-lumano, guban pa. O binigna na ta sa gawas, di itong kalimtan yung isulot sa panibalay, manghugas kita sa itong mga kamot. Bago ta mungunin sa itong mata, sa itong ilong, sa itong baba. O bago ta mungunin sa itong mga anak, o sa itong mga pag-umangkod. Kaninga video, kung bago pa po ka, sama po na ako nga bago po ko naghimo, palibo lang ko paki-like o paki-share para ang katawan ng mga igsunan na ito, mapaabot din dito kanila. May tungod nini ato ang unang topic ng kitang mga Katoliko na atay fiesta. No, dili ni pangpandaot na ito sa itong mga igsunan ng laing relihiyon. Kaning video o channel, ato alaning emphasize ato alaning ipabot po sa itong mga igsuunan ng mga Katoliko nga wala pa po yung kahibalo kung ano natin mga fiesta natin, ano natin mga ribulto, ano natin mga imahe kita mga Romano Katoliko busa ato yung step by step no, so karon nga video ang topic na ito is all about fiesta. Kung gusto ka makahibalo no, stay lang humana ni ang video para makabaluta nga nung unsay hinungdan kita mga Katoliko na sa ulog ta o fiesta. Relax lang, stay. Fiesta ba mga egsuon is biblical? Yes, biblical mga egsuon, no? Mabasa na ito na dahil sa Biblia sa basahon ni Esther, Kapitulo 9, Versikulo 21, hangtod 22. Mabasa usab na ito na dahil sa Exodo, Kapitulo 13, 6, Versikulo 6, o Jes. Mabasa usab na ito na dahil kang Josue, Kapitulo 5, Versikulo 10, nga ang Dios gipadayag ang pagsaulog sa pangilin o fiesta. No, mabasa usab mato na dia sa Deuteronomio Kapitulo 16, Versikulo 2 nga ang Dios nagsugo sa iyang mga katawhan nga mag-ihaw og baka ug karnero isip pagregaluhay ug mga pagkaon. Mabasa usab nato na gyapon magsuon sa bag-ong kasabutan. Biblical proof gyapon magsuon. Diya sa bagong pugon maigsuon, mabasa usab nato nga kita mga Katoliko da sa pagsaulog na to sa fiesta, biblical proof gyapon siya maigsuon. Tingnan naman, dito mabasa sa Marcos Kapitulo 14, Versikulo 2, o Lucas Kapitulo 22, Versikulo 1, o Potso. No? Ang pagtulunan ang fiesta na gisugo sa Dios, nga gisaulog sa daang tugon, gilig-on ni Ginoong Hesukristo sa bag-ong tugon. Pinaagis ang pagsaulog sa pangilin, sa pagsaylo, o pesta sa pagsaylo. Ano, sa panahon sa pangilin mga igsuon o pesta, ang Ginoon nagpahikay o pagkaon. Mao nga ang Kristohanon, magpahikay o maghikay usab o pagkaon panahon sa pesta. So ang pesta sa ulugon, tuig-tuig. Gipahayag kini ni Ginoong Hesus sa pinaagi sa pag-adto ni Virgin Maria o San Jose o Bankaniya si Ginoong Hesus dito sa Jerusalem. Matag-tuig. Aron pagsaulog sa festa. Asa na ito na mabasa? Sa Lucas Kapitulo 2, Versikulo 41, Juan Kapitulo 2, o Versikulo 13. Sa laing pagkasulti, si Birhin Maria o si San Jose uban sa Batang Yesus misaulog sa festa o na mesta. Ugmao ang mga Kristohanon karon nga mga Katoliko mamista usab sa ilang mga kaigsuunan nga nagfesta. So ang festa pahinungod kini sa Ginoo di ato na mabasa sa Dos Hari Kapitulo 23 Versikulo 1 o Versikulo 21. No? Busa ang katawhan panahon sa pesta, musimba una sa Ginoo bago mamista. No, kasagaran karon, mamista na. No, kalimta na ang pagsaulog sa pesta. No, mabasa na ito na sa Juan Kapitulo 12, Versikulo 20. Daga mga proof mga kaigsuunan sa daang kasabutan o sa bagong kasabutan. Ang pagsaulog na ito mga Kristohanong Katoliko,
biblical proof kini kinagi sa Biblia kan ato ang pagsaulog sa pesta. Ang Diyos sa kanunay hinaop nga nakahatag katusya o dugang nga kebalo nato isip mga Katoliko, no? Ang hinaot ko nga mas malig-on pa atong pagtuong Katoliko. Hangyo ko, palihog ko pag-share para atong makaigsuuna mga Katoliko, mas madungagan ang ilang pagtuong Katoliko. Salamat o God bless, nagaampo ako kaninyo nga tagaan mo may pang panglawas karong panahon sa COVID sa tuwang krisis nga ito ang encounter dito sa Pilipinas o sa tibuok kalibutan. Bye-bye, God bless!